Naaday mi diri sa among tindahan nga gamay guys no og na ako gipangutana sa akong pag-umangkon guys among gikalingawan sa kuang sister guys no. Amo siyang gipangutana kung unsa na ang Colgate sa Italian. Ang kaning Colgate sa Italian wa jud ko kabalo guys kung unsa po ni siya sa Italian. Didto ra nako nabalaan kato nag-display mi sa among tindahan nga gamay ni Daddy Italiano. Kay ni basa man si Daddy Italiano. Unya pagbasa niya guys nagkatawa ko. Ako siyang gibuyag ingon ana. Pero nangutana ko niya nga ha? Unsa nga inana man ka mo basa or mao ba na ang Italian sa Colgate? Yan iingon siya nga, oh, mao na ang Italian sa Colgate. Pag guman ato guys, nangatawa mi sa akong sister. Kay wala jud ko mag-expect guys, kay mao ba ni ang Italian sa Colgate. As in porte jud nakuha sa akong si guys kay di jud mo maski kamo siguro guys kung makabati mo guys nga mao ni siya guys ang Italian sa Colgate guys. Magkatawa jud mo guys kay kuan jud kayo kataw-anan jud kayo ang Colgate sa Italian guys. Busa humanan ninyo ang video guys kay among i-translate guys sa ulahitan guys na balaan jud ni Kuya Chris no nga mao na siya ang Colgate sa Italian ug makalingaw jud kayo paminawon. Og amo ang gi-challenge dai si Kuya Chris guys no pagumangkon nako guys pagi-challenge namo nga kung matag-anan nimo tagaan ka namo og unsay pagkaon dira. Pero pagka na guys pagtag-an ani niya guys nakabayad jud ko ani guys. Namili siya guys no. Nakabayad jud ko ani guys. Kanang binuang ra nga tubag guys ba nya natag-anan mao gid ay guys. Basta paminawan lang taon ninyo ang video guys kay baski kamo magisigid mo guys o makabalo mo nga mao day ni siya ang Italian sa Colgate. Murag dili sad mo katuo guys. Sure good guys nga murag dili mo katuo nga mao na ang Italian sa Colgate. Og maski ako pagkabalo nako mao pa pud tong higayuna nga nakabalo ko nga mao na siyang Italian sa Colgate. Di katuo ba? Makataw-anan jud kayo guys. Dili man jud tanan nga words na balaan ako sa Italian guys no. Usahay kung di ko kabalo mangutana man jud ko rin Daddy Italiano. Unsa na siya sa Italian or naay mga viewer nga mangutana guys ba mao na siya guys magpalaban ako na niya guys. Labi na og kanang kuan guys kanang sentence na gyud guys ba. Di man jud kay ko kalitok. O yun ana kay pinakalit ra ba nilang storya niya kanang lisod pag kay litokon ba. Busa guys, tapusa jud ninyo ang video guys kay aron napod mo knowledge guys pa kung unsa gid na ang Italian sa Colgate guys. Oh, dili jud ka katuo guys nga mao gid na siya guys. Maski ako di jud ko katuo porte gid ako agik ikog katawa aning pagkabalo nako si sister nako nga naka-black ba. Nya pagkakuan na mo nagikalingawan si Kuya Chris kay sayon naman siya, sayon ra gid kay siya kung unsa gid siya ang Colgate sa Italian porte rin sayo na. Nya ang ako ba nga di lang jud ka katuo ha? Mao day na. Maana jud ka guys. Oh, paminaw na mo guys kay lantawan ninyo guys kay amo na nang i-translate guys. Amo nang pangutanong si Kuya Chris diri. Kuya Chris. Kuya Chris. Unsa man ang Italian sa Colgate? Colgate oh. Unsay premium nimo? Ang akong premyo niya is ini. Ikaw no, naay premium basta makatagan si Kuya Chris og or watatap. unsay Italian sa Colgate. Or kani iyang premyo o watatap. Sige. Oh, nari ang premyo. Gi, count. Gi, happy na dayon mami. 1 2 Colgate. 3 Unsay Italian sa Colgate Kuya Chris kani ba? Na. Sayo na gid kayo guys. 6 Unsay Italian sa Colgate. 8 Oh. 9 10 Abot. Gitagan unsa pa gyud? Gipagyod. Ayaw. Basa ako ng Colgate ko no ya. Colgate. Basa gyud ka ng tarunga gid pagbasa ba. Ay ra saba man ang one. Premium mata. Oh, premiuhan. Atin premium kani tita nimo og basta makadaog ka tarong nga. Basaha ang Colgate. Basa god. Si dada rin mo da unsay Italian sa Colgate. Colgate. Unsa? Unsa? Dili ba unsay Italian sa Colgate? Colgate. Tarong nga ba katong gisulti nimo? Unsa kuya? Colgate. Kana? Colgate. Murag mo kabaya jud ka. Bayad ko kaniya kana kay answer na. Murag mo kabaya jud ka naman. Colgate. Colgate. Kanina iba kini pwede rin ni. Ha? Colgate. Tita ni mo imo. Alay, kamay ni. Colgate, di jugo ka to nga. Guys, di jugo ka to guys. Nga ang Italian sa Colgate. Na makabayad ka ta. Oh, na unsa pa di ay sa bayad. Gihuba ko rin ko. Si Kwa may naka-answer si Jojo. Kala kasi dada mo na answer. Ani sunod na siya. Di jugo ka to guys nga. Ang kwan guys ba nakatawag gud ko guys so pangutanan ako ni mao lagi to guys nagkatawag gid ko guys pagpangutanan ako Daddy Italiano kung unsa ang Italian sa Colgate. Mao to yang gituba guys.
Bitaw guys, sa tinuod lang guys. Literal gid siya guys. Basahan lang ng Colgate guys. Colgate. Ilaha pinakalit lang guys, Colgate. Ana ba? Mao gid na siya guys, ang Italian sa Colgate guys. Magkatawa jud ka guys. Colgate gid siya guys, no? Ato sa una basahon ta na binuang man nga basa guys, no? Pero sa ilaha guys, mao gid ni tawag. Colgate gid ay guys. Kuno porting katawaan nilang Chris oy. Pagkay balo nga mao na Colgate. Nang purag binisaya ra bitaw pagkabasa guys. Oh. Nya kuan na din na siya sa kuan sa laing lugar, mao din na ilang tawag sa ilaha. Colgate nya to Colgate. Murag Colgate ra pala to, murag English sa to, Colgate ra man pala to, atong tawag sa to. Ilaha kay literal gyud guys, kuan guys. Colgate.